and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Wa mo patuo si Rafi kang imyat. Gidagid niya ang auto kay may bisitahon ko siya. Tuod man, nagpalit siya og iyang ikarigalo kang Emily. Nalipay usab si Nuring diyang nakita ang paborito niyang manok nga si Rafi. Nagbitbit na kini sa gidaan niyang regalo. Kadit, tita. May kuhaon lang ko, ha? Kadit. Okay. Uy, Tita? Palihog kog dawat ini. unsam nang dani mo iho? Pizza lang. Pizza. Nya, chocolates. Kanang tolo, ka small box, mga chocolates na. O ako rin muhatag sa flowers para kang Emily. Emily, anak! May bisita ka! Si Rafi! Ay, hello, Mike. Ako rin mo tawag ni mo niya, ha? May miabot. Nagkabati ko sa pagtawag ni tita ni mo. May bisita ka, si Rafi. Ha? Klaro kong mabati si mama mo. Mike, unya ata magsulti. Promise, matawag ko ni mo. Sige na, bye una. Ayaw i-close ang iyong cellphone, ha. Gusto ko mabati ang inyong panagsulti ni Rafi. Lingkod, Rafi. Nasa Bye, kwarto bye si na, Mike, ha? Emily. Please, bye una. Emily, may bisita ka. Si Rafi. Ma, gikapoy ko mauy. Ay, pagtarong gani diha. Sa kapoy ba? Ato ba nga to siya? Dahil nagdaog pizza, chocolate o flowers para nimo. Sige na, pagilis na. Nagduster ka lang. Oh, sige na. Ma, Pagilis. O pangarti diha. Ay, pagdogay ha. Ha? Dong Rafi. Nag-ilis pa si Emily. Nakatug, manggod. Nakasamok ba ko, tita? Ay, wow, uy. Mugawas na turon siya, ha? Ay, tuod. Samtang magpaabot ka, magpalit kog soft drinks. Laming parisan og soft drink ang pizza. Emily, anak! Ayaw pagdugay diha! Si Rafi, tuas silang Emily. Gi-off ni Emily ang cellphone ug di ko sila mabati ng magsulti. Nagsamog no sa kantawhanan kang Emily. Di ba mo? Di ko magkatukot. Ang tuon ko. Aray! Ka! Flowers for you, Emily. salamat. Wala lang unta ka magdaog, bisan unsa. Pwede ba ka mong bisita nga dili magdaog bisag unsa, kwet? Ako ning kalipay, Em. Ayoko balibari. Dugay-dugay na ba sa kung wa makani? Nagkita bet atong usang adlaw, di pa? Oh, bitaw. Pero gisnab lang ko nimo. Mao nga mas gusto ko nga maayo pa og mobisita na lang ko din sa inyo. Muatubang ka pa nako utarong, di ba? Sorry, Rafi, ha. Og nakasabot ka nga nung ingon anang akong gipakita nimo. May boyfriend ako. Boyfriend. Oh, boyfriend. Boyfriend pa lang. O posible pa ba nga mag-break mo? Rafi, Mahimong dili ka mo tuo, Emily. Pero ikaw ra ang babae nga dili na ko malimtan. Ambot ba nga, no? Rafi, nakailabaya ko nimo. Dili ta suod pero nahibaw ko bahin nimo. Ganoon sa nahibawaan mo na ako nga may girlfriend ko. Isugtol na ko nimo. Dili na ko mapakita nila. Nila. So, daghan di ay sila. Fling-fling ra good. Fling-fling ra na, Emily. Dili na serious. Excuse, ha. Um, Hello, Lola? Ha? Ngano? Mao ba? Unya, dili magpahatod sa ospital? Ha? Panaon ko ni mula? Hala, sorry, gyud. Dili ko makaana ron. May bisita si mama.
Sorry la, pasabta lang siya la, please. Sige la, bye. Kinsa tong nanawag, Emily? Kuan mas si Lola Jovita, ma. May bisita ka. Ayaw pag-entertain og mga tawag. Lola Joveta. Oh, kinsa din na si kanang nanawag, ha, tita? Kinsa din na? Kanang Lola Jovita. Mother ba na nimo, tita? Dili, oy. Patay na ang akong inahan ug amahan. Ayuhag pakiksulti si Rafi. At timan na siya. Sanay kibati mo, Michael, ha? Michael, apo tumag ako. Sultihi ko kung sanay kibati mo. Ano di magkamagpadag ospital, ha? Sanay kibati mo, apo. Unsa to pangutana mo, Lola? Wa ka makadungog sa kong kipangutan na, apo. Matod ko unsa nay kibati mo. Di magkapahatod og ospital. Gisulan na sabkas imong o nya mihangos ka. Gikuyawan kay kunimo na unsa man ka. O man kumuon siya la. O ko'y gibati. Michael, Nang gitanaw ko ni Ugmayo la. O man kumuon siya ba? Wa, Lola. Wa. Sige, adto na ko la. uy, asa ka, uy. Tuwa siya sa eskulahan, magkita mi. Kaya sa may pakikigtaan mo sa eskwelahan nga Domingo man in town ron, apo. Adto lang ko. Ay, naunsa man ni siya, Michael. Michael, ayaw, ha? Michael! Hoy! Hoy! Ay, nagdali yun. Huwag ko makasabot sa mga lihok o mga sinultihan. Huwag yung kong kasabot. Sige, tita. Hindi na ako magdugay, ha? Nananghin ako ni Emily. Ay, gibiyaan man lang ka. Okay ra, tita. Way kaso. Nagsulti na mi. Sige, tita. Salamat sa pag-abi-abi, ha? Daghan sad kayong salamat sa pizza, Rafi, ha? Busog kay ko. Pwede na og dili na kumukaon og midnight snack. Salamat. Sige, tita. Gusto gidrong orasa sa pagpauli nako kay dili man gud mo sugot ang akong daddy nga magpagabi kog maayo. Maog yun. Kay lisod na ron ang panahon karon. Daghan na mga badlongon sa katilingban. Ako lang gayang amiga, si Mrs. Soriano. Dili palang dugay nga gipatay ang iyang anak. Oh, mao ba? Barkadista sa dinoon tong iyang anak, oy, si Jaggy. Oh. Jaggy? Jaggy. Mauningan sa iyang anak. Sige, tita. Ato na ko, ha? Good night, tita. Good night, Rafi. Amping gyud ah. Way mo binuang nako, tita. Ligsan gyud nako. Kunay magbinuang nako. Ay ko bala ka, tita. Okay, sige ha. Emily, ato na ko. Emily, ato na kuno si Rafi. Sige, Rafi. Amping. Sige na. Lantahon ti kahangtod makasod ka sa imong sakyanan. Salamat, tita. Ikaw ba? Huwag yun kay PR. Gidadaan patag pagkaon. May tsokolit pa og doon na pa kay presko nga buwak. Unya bisan og paghatod na lang niya sa putahan, wa kay tagad. Kitagad man to na ako, ma. Dugay na akong atubang niya, Saba diya oy, nga uga gid ka ni pagatubang niya. Naikog ko ni Rafi. Ay, mapasad. Unya maayo kang nakigsulti sa apuhan ni Michael. Diyang gitawgan ka. Sam ko nito yung atong pagtawag ni Jovita. Lula pa. Murag yun og siguro na nga magkadayon mo. Nitahod ka na kang Jovita. May dautan bagod ug magtahod ko, ma. Dili. Dili pag yun angay, Emily. Oy. Kay wa pa'y siguro kung kamo bagyod ang magkadayon ni Michael. Di pa ka matog, ma. Katugon ako. Ay, wapa ko ni mo to baga. Onsay tuyo sa pagtawag sa apuhan ni Michael. Si Michael kuno nagmo sa iyang sakit kuno. Unya mihangos. Mga nagpahibaw si Lola. Kay dadon-unta nila sa ospital pero dili pa da si Michael. Ano man kuno? Basta kay mao man giingon ni Lola, dili magpada sa ospital. Sige. Manirado na ko. Matog na ta. O, cellphone na sad nimo ay. Kinsa na sad ka na.
Si Lola Hubita, kunuhay na tingali sa nimo ay. Pamaong naon niya sa suga sa kusina, ha? Pag nga niya na. Si Lola Jovita, kid. Hello, Lola. Ngano naman sa pla? Unsa milakaw si Michael? Asa man kuno siya? Ha? Muadto sa eskwelahan kay tuwa kuno ko? Nganong ingon anak man la? Mao ba, Lola? Sige. Tawagi ko na lang. Nagdamat na siya ang cellphone ka. Tawagi. Oo, Lola. Tawagan ako. Sige, ako na lang. Sige, Lola. Ginoo ko. Anong naingon ini, Mas Michael? Murag ko kuha siyang kaugalingon. Ug musakit ko nung iyang Hanian, salamat kinito pag na. Hello, Mike. Hello, hain ka man, Ron. Hello, Michael, tubag ako, hain ka. Sa eskwelahan ba? Di ako dul sa inyo, Emily. Nagtaksi ko. Ipawiting ko lang ni. Magsulti ta, please. Gabi na. Pauli na. Ug man ata magkita. Sige na, good patuon ako. Pauli na. Sa school na ta magkita. Dili ko muli kung dili ka makiksulti na ako. Kinaog diha, paabuton ti ka. Di ara kong sold sa taxi. Naunsa man ka, Mike? Sa may nahitabo ni mo. Dili ko manaog masuko si Mama. Mong pauli na. Pauli, ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!